I'm sorry for hurting people by comparing homosexual to animals. Mao kini ang pamahayag ni Filipino boxing champ ug sarangganing congressman Manny Pacquiao human siya gipatikos tungod sa iyang komento bahin sa same-sex marriage atol sa usa ka interview sa TV5. Si Pacquiao gipangutana kung unsa ang iyang opinion sa same-sex marriage apan daghan ang miriak lakip na sila Vice Ganda ug Aisa Sigera human niya gikumpara ang mga homosexuals ngadto sa mga mananap matud niini nga mas masahol pa sa hayop kung ang usa ka babae magminyo ug usa ka babae ug ang lalaki magminyo ug usa sab ka lalaki. Sa video nga gipost ni Pacquiao sa iyang Facebook page, nangayo kini og pasaylo sa maong komento apan matud niya nga wala mausab ang iyang baruganan kalabot sa same-sex marriage. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat sa dasal at suporta. Nais ko pong humingi ng paumanhin sa lahat ng mga nasaktan dahil sa aking pagkumpara sa tao sa hayop. At yun po ay kamalian ko at ako ay humihingi ng paumanhin sa mga lahat ng mga nasaktan. At hindi po nagbabago ang aking desisyon na against po ako sa same-sex marriage at yan po ang paniniwala ko. Ang mali ko lang po is nakumpara ko po yung tao sa hayop. Si Pacquiao mudagan pagkasenador ubos sa partido ni presidential candidate Jejomar Binay nga United National Alliance kun una. Base sa latest na survey sa social weather stations, si Pacquiao anaa sa ikawalo nga pwesto sa pagkasenador.